Isa ka bata ang nakalas human miulbo ang sunog sa sitio Lower Galilee sa barangay Dulho Fatima gahapon sa kadlawon nga miugdaw sa kapin 30 ka mga panimay. Anong report ni Alan Domingo. Misilaob ang kayo samtang nahinanok pagkatog ang mga malupyo sa sitio Galilee. Pasado alas 3 Domingos kadlawon, miugdaw kini sa 32 ka mga panimay. Aron makalingkawas sa kayo, ang uban mikatkat pas atop sa usa ka establishmento, uban ang mga bata samtang niitsa pa sa ilang mga anak aron makalingkawas kini sa sunog. Makta na mo aso na. Unya nalisod na mo panghipos. Wala na, wagin na hipos. Diyan na may agi atop, wala may kanaog diri. Diyan ni kanang atop na taas kayo. Pagdutso na ko, paglingin ako wala man day siya. Mato akong babae akong gikugos, ako lang gihatag sa akong silingan. Nya ako silang gitan-aw diri sa pika sa may sumil man. Apan wa makalingkawas ang 13 anyos nga si Richford Kahan nga giswayan pa unta pagpukaw sa kauban ni Balay. Ang bata sinagop sa tag-iya sa panimay diin giingong nagsugod ang kayo. Miabag ang Department of Social Welfare and Services sa pagpalubong sa bata ug sa paghatag usab ug hinabang sa mga nabiktima sa sunog. Butan ka na bata. Butan ka na. Oh. Anak lang ko pa yung inyo BJ. Parang basta kung sa inyo isugot ko niya. Upon checking sa mga around 3:50 in the morning, hindi na nakita yung 13-year-old boy. That prompted the adoptive father to ask the assistance of the firefighters na kanilang anak ay na-missing. Complete gid namo ang assistance gi-accommodate tanan gikan sa dito sa St. Francis, paghaya, pagbayad sa plenarya, then pagbayad sa sementeryo, sa simbahan tanan full accommodation tanan. Dining balay ang nagsugod ang sunog. Pasado alas 3 sa kadlawon, diin nakalas ang 13 anyos nga batang lalaki. Paraan pang gibisigahan sa Cebu City Fire Office ang hinungdan sa sunog nga nagbilin og 9,000 pesos nga danyos. Samtang makikita ang kagamhanan sa dakbayan sa tag-iyas luna nga gitarukan sa mga nasunog nga panimay aron hangyoon nga tugutan ang mga biktima nga makatukod gihapon pagbalik sa ilahang mga Pinoyanan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.